Usa sa mga pinakadako nga bakak nga gitudlo sa kaaway mao ang pag-ila sa Dios ingon nga bangis og adunay makahadlok nga kinaya. Karon atong subayon kung unsay gitudlo sa Biblia mahitungod sa infierno. Kanus man kini mahitabo? Kinsa man ang sunugon sa kalayo? Si Satanas ba ang nagdumala sa infierno? Tinuod ba nga adunay walay katapusang pagsakit sa mga dautan sa tanang katuigan? Welcome sa Bible PowerPoint channel diin atong tun-an ang mga mahinungdanon nga mga kamatuoran sa balaan nya kasulatan. Apan sa dili pa kita magsugod, ako naghangyo nga i-subscribe ninyo ang atong channel ug ayaw kalimti ang pag-click sa notification icon aron kanunay kamong updated sa atong bag-o nga uploads. Ang infierno, usa ka makahadlok nga lugar diin maoy padulngan sa mga dautan. Apan adunay daghan nga mga sayop nga mga pagtulun-an ang uban tungod niini. Adunay mituo nga ang Dios daw mabangis sa iyang pagbalo sa mga dautan ug ilang gipakita nga uhaw ug dugo ang atong Dios nga mahigugmaon unta siya. Adunay mituo nga ang infierno anaa sa ilalom yuta, sumala sa mga nabatian sa mga saksi nga adunay tingog daw sa ilalom sa yuta. Mahigala, ang Biblia adunay katinawan, mahitungod dining topikuha, ug samtang atong usaw-usahon ang pagtubag sa atong mga pangutana, mahitungod sa infierno, hinaot nga magpabilin kamo sa pagpadayon sa pagtanaw sa atong video. Adunay 54 ka mga occurrences sa Biblia mahitungod sa pulong infierno o hell. Usahay gitawag kini nga Sheol o Hades nga ang kahulugan lubnganan unya. Sa uban nga bahin kini usab naggitawag nga Tartarus nga ang kahulugan lugar nga mangitngit. Ug sa uban nga bahin gitawag kini nga Gehenna o gitawag nga lugar nga sunuganan. Ang Gehenna sa Hebreo nga pulong Valley of Hinnom o Gehenom nga literal nga makita nimo sa southwest nga Jerusalem o mao kana ang basurhan nila sa unang panahon din kanunay nagdilaab ang kalayo didto sa una. Kini usab mao'y gigamit sa mga magsusulat sa Biblia nga nagsaysay og unsa ang infierno. Apan karon atong tun-an ang 5 ka mga kamatuoran aron nga masabtan nato kung unsa ang sakto nga pagsabot sa infierno sa Biblia. Una nga bahin ang kalag, literal nga mamatay. Daghan ng mga philosophers pareha nila Plato, ni Socrates o ang usa nga giilang nga theologian nga si Augustine nga mituo nga ang kalag dili mamatay. Bisan ang lawas nga unod mamatay ug mao kana ang pagtuo nga dualism. Kini nagsuporta sa pagtuo nga ang infierno walay katapusan. Bisan ma-infierno dili gihapon mamatay. Sa rason nga immortal na daw ang kalag. Kini nga mga pangunahuna mapamatud-an ba si Biblia? Nagsulti ang Biblia sa Ezekiel 8:20 ang kalag nga makasala kini mamatay. Klaro kayo nga ang kalag mamatay ug wala jud gitudlo sa Biblia nga adunay kinabuhing dayon ang mga dautan. Ang Biblia nagsulti sa 1:3:16 aron ang tanan nga motuo kaniya dili mawala kun dili may kinabuhi nga walay katapusan. Walay saad sa Dios alang sa mga dautan nga mabuhi sila sa walay katapusan kay kini nga saad alang ra sa mga matarong. Kung sunugon ang mga dautan og dili mamatay sa infierno, mahimong bakakon ang gisulti sa balaang kasulatan nga nagsulti sa Santiago 1:15, unya ang kailibgon sa human magkapanamkon manganak sa sala ug ang sala mga magulang ug na manganak sa kamatayon. Tinuod ba nga dili mamatay ang mga dautan sa infierno? Ato makitang Salmo 21:9, pagabuhaton mo sila ingon niya hasuhasan sa kalayo sa panahon sa imong kaligotgot. Siyo ba magatulon kanila sa iyang kapungot ug ang kalayo magalamoy kanila. Kiniusab gisuportahan sa Salmo 37:10, kay sa dili madugay ang mga dautan mga wala. Oo, pagasusihon mo sa dakong kakugi ang iyan dapit og siya mawala diha. Tinaw kayo mga higala nga adunay literal nga pagkamatay sa mga dautan.
pinaagi sa kalayo nga mulamoy kanila. Tungod niini ang pagtuo nga andawtan dili mamatay sukwahi sa doktrina sa Biblia. Kini nga infierno gitawag usab nga ikaduhang kamatayon. Ngano man nga ikaduha man? Tungod kay ang unang kamatayon nag-refer sa normal nga kamatayon nga agian sa mga tao karong panahona. Apan ang ikaduhang kamatayon mao kini ang mahitabo alang ra sa mga daotan human sa ilang pagkabanhaw pag-usab sa katapusan sa usa ka libo ka tuig. Atong basahon ang pinadayag 20 bersikulo 14 nag-ingon, ug ang kamatayon ug ang Hades gipanambog ngadto sa linaw nga kalayo, kini mao ang ikaduha nga kamatayon bisan ang linaw nga kalayo. Ang ikaduhang kamatayon literal apan ang pagtuo sa kalag nga dili mamatay usa ka bakak nga doktrina nga gikan sa pagano. Unsa man pod ang gisulti sa Mateo 10:28 nga nag-ingon, og dili kamo managkahadlok sa mga nagapatay sa lawas apan dili aram makapatay sa kalag. Apan kahadlukan ninyo una kadtong aram makalaglag sa kalag ingon man sa lawas didto sa impyerno. Ang kalag nga gisgutan dinhi kun hubaron sa Grego sukay, but ipasabot gininhawa. Ang una nga bahin nag-refer kini sa unang kamatayon nya ang lawas mobalik sa abog ug ang gininhawang balik sa Ginoo sumala sa Ecclesiastes 12 bersikulo 7. Apan ang ikaduhang nga bahin sa teksto nagisgot may tungod sa ikaduhang kamatayon nga mao'y mulaglag sa lawas o gininhawa ingon niya dili na jud kini mabanhaw kay apil naman ang gininhawa nga nalaglag. Ikaduha nga kamatuoran mahitungod sa infierno, adunay katapusan ang infierno. Daghay mga bersikulo nga usahay magpalibog sa mga magbasa niini tungod kay adunay mga pulo nga naghisgot ug walay katapusan. Ato mabasa kini sa pinadayag 20 bersikulo 10. Og sila pagasakiton sa adlaw ug sa gabi ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan. Ang Mateo 25:46 og kini sila mangadto sa silot nga walay katapusan. Sa pinadayag 14:11 og ang aso sa ilang pag-antos nagaotbo ngadto sa mga katuigan nga walay katapusan og sila walay kapahulayan sa adlaw og sa gabi. Ato itandi kini nga mga bersikulo nga naghisgot og pagkahanaw sa mga daotan. Kini ato mabasa sa Malakias 4:1 hangtod sa 3. Kay aniya karon ang adlaw maabot na nga nagasunog daw hudno og ang tanan nga mga palabi-labihon og ang tanan nga nagbuhat sa kadaotan magahimong tuod sa balili og ang adlaw nga moabot magasunog kanila nagaingon sa Jehova sa mga panon nya kini dili magbilin kanila bisan gamot ni sanga. Sa 3 og pagatamakan ninyo ang mga daotan kay sila mga himong abo sa ilalom sa mga lapalapa sa inyong mga tiil sa adlaw nga akong paghimuon kini nagaingon sa Jehova sa mga panon. Salmo 37:20 apan ang mga daotan mga wala og ang mga kaaway ni Jehova maingon sa tambok nga nating na karnero pagahutdon sila og mga hanaw sila sama sa aso. 36 apan ang usa miagi og aniya karon siya wala na. Oo, gipangita ko siya apan siya wala na hikaplagi. Aduna ba'y pagkasumpaki ang mga bersikulo nga atong gibasa? Kung atong susihon mura og wala kini nag-uyon sa usag-usa. Apan kung atong tan-awon kung unsay kahulugan sa walay katapusan, ang pulong nga walay katapusan usa lamang ka expression kung atong hisgutan ang infierno o kalayo sa Biblia. Adunay mga pananglitan niini sa uban nga bahin sa balaang kasulatan. Sa Judas kapitulo 1 bersikulo 7, ingon sa Sodoma o Gomora og sa mga lungsod niya nagalibot kanila nga sa ingon niini nga paagi na nagtugyan silang kaugalingon sa pagpakighirawas og na nagnunot sa lain nga unod. Gipakita sila nga usa ka panig-ignan nga nagaanto sa silot sa kalayo sa walay katapusan. Ato makita nga ang Sodoma ug ang Gomora nag-anto sa silot sa kalayo sa walay katapusan apan kung atong tanawon ang literal nga lugar wala na may kalayo nagpabilin didto. Busa usa lamang kini siya ka ekspresyon. Sunod nga bersikulo ato makita ang Jeremias 17:27 apan kung kamo dili
managpatalinghog kanako sa pagbalaan sa adlaw nga ipapahulay o sa pagdili kaninyo sa pagdala sa bisan unsang palas-anon o sa pagsulod sa mga ganghaan sa Jerusalem sa adlaw nga ipapahulay. Nan, magadaw bako og kalayo sa mga ganghaan didto og kini magalamoy sa mga palasyo sa Jerusalem o kini dili na gayod mapalong. Ang Jerusalem gitagna sa Dios nga pagasunugon sa kalayo nga dili mapalong. Apan kung susihon mo ang Jerusalem karon, wala may kalayo nga nagpadayon. Usa kini katimaan niya ang inferno o kalayo, magpabilin lamang kini hantod niya aduna pay mautot sa kalayo. Ang pulo nga silot nga walay katapusan sa English is eternal punishment, apan dili kini eternal punishing. Ang pulong pagasakiton mao ang pagpakita nga ang resulta sa pagsunog sa mga dautan makita hantod sa walay katapusan. Pinaagi sa abo nya pagatamak-tamakan sa mga matarong sa Malakias 4:3. Hinumduman nato higala nga ang gihatagan sa Dios ug walay katapusan kinabuhi mao lamang ang matarong. Walay prueba sa Biblia nga ang mga dautan mabuhi pa sa walay katapusan diha sa kalayo. Ikatulo nga kamatuoran, ang Dios naghatag og patas nga hustisya. Mabangis ba ang Dios? Iya bang kalipay nga magtan-aw sa mga dautan nga sunugon sa walay katapusan? Siguro kon ako ang anaa sa langit unya makita nako ang Dios nya adunay mabangis nga kinaiya tungod kay iyang kalipay nga sunugon ang dautan sa walay katapusan tungod sa sala nga nahimo ras pila ra ka tuig, magduha-duha ko sa iyang hustisya. Apan mga higala, dili ingon niya na ang aton Dios. Nagsulti ang Biblia sa Ezekias 33 versikulo 11, umingon ka kanila, ingon nga ako buhi. Nagaingon ang Ginoong Jehova, ako walay kalipay sa kamatayon sa taong dautan. Ang Dios gugma ug ang iyang handom nga kun mahimo nga unta ang tanan maluwas. Mao nay rason ngano nga nagpakamatay siya sa Kalbaryo aron maluwas kita. Apan sa panahon niya sunugon ang dautan, ang Dios adunay kagul-anan alang kanila. Busa mahanaw na lamang ang dautan aron dili na kini sila makita nga nagaantos. Sa bagong langit ug yuta, ang Dios nagsaad sa Pinadiyag 21 bersikulo 4, og pagapahiran sa Dios ang tanang luha sa ilang mga mata, og mawala ang kamatayon, og wala nay pagbalata bisan paghilak bisan kasakit kay ang mga butang nahauna mingagi na. Kung ana pa ang mga dautan nagsakit sa walay katapusan sa usa ka bahin sa universo, mahimong usa ka sagabal sa mga linalang sa Dios nga makasaksi sa mga dautan nga nagantos dito sa kalayo. Apan ang saad sa Dios wala nay kasakit timaan niya ang tibok universo, wala nay dapit nga aduna pay pag-antos. Ay kaupat nga kamaturan, ang infierno gitagana alang kang Satanas og sa iyang mga manununda. Daghan ang mga nagatudlo nga si Satanas daw mao ang nahimong magbalantay sa infierno og siya daw ang nagsakit sa mga dautan didto. Apan unsa di ay ang gisulti sa Biblia may tungod sa katuyuan sa infierno? Ang Biblia nagsulti sa 2 Pedro kapitulo 2 bersikulo 4, kay kung ang Dios wala magpasaylo sa mga manulunda nga nakasala, kundili nga naghulog kanila sa infierno o nagtambog kanila sa halalom nga mga lubnganan sa kangitngitan nga gitagana sa paghukom. Mahigala atong hinumduman nga ang infierno gitagana sa yawa og sa iyang mga kauban. Dili ang yawa mo'y nagbalantay sa infierno, kundi siya mao ang pagasunugon didto. Ikalima nga kamatuoran, kini mahitabo lamang human sa milenyo. Karon na ba ang pagsugod sa pagsunog sa mga dautan? Dagay mga nagtuo nga anaala daw sa ilalom sa yuta infierno din ang mga patay nga dautan mudiretso didto. Kano sa manday mahitabo ang pagsunog sa mga dautan ug asa man ang dapit sa infierno? Ang Biblia nagsulti sa Pinadiyag 20 bersikulo 7 hangtod 9. Sa nahuman na ang usa ka libo ka tuig pagabuhian si Satanas sa gawas sa iyang bilangguan og mugula aron sa pagpasalaag sa mga katawhan sa upat ka pamag-ang sa yuta, kang Gog o kang Magog sa pagtigom kanila aron sa pagpanggubat ang ilang gidaganon ingon sa balas sa dagat.
og mingsaka sila sa kinahiladpan sa yuta og gilibutan nila ang kampo sa mga balaan og ang hinigugma syudad og nahulog ang kalayo gikan sa langit og gilamoy sila. Sumala sa itong nabasa nga ang impyerno mahitabo pagkahuman sa usa ka libo ka tuig og ang yawa og ang iyang mga katawhan magalibot sa kampo sa mga balaan. Ang Biblia usab nagtudlo nga ang impyerno dili gikan sa ilalom sa yuta apan matud pa sa atong gibasa nga gikan kini sa langit nga gihulog sa Dios. Kini usab na gisulti sa Biblia nga ang tibuok kalibutan pagasunugon og nagsulti ang 2 Pedro 3 bersikulo 10. Apan ang adlaw sa Ginoo moabot ingon sa usa ka kawatan nga unya ang mga langit moagi sa dako gayod nga dinaguok og ang mga butang sa kalangitan mga tunaw sa ilabihang kainit sa siga og pagasunugon ang yuta og ang mga buhat nga ani. Sa 13, apan sumala sa iyang saad na nagpaabot kita sa bag-ong mga langit ug bag-ong yuta nga niini magapabilin ang pagkamatarong. Mahigala atong hinumduman nga moabot ang panahon nga kining atong kalibutan pagabag-ohon sa Dios. Pinaagi sa kalayo ug magpuyo kita dinhis kalibutan sa walay katapusan. Kini mao'y atong buhi nga paglaom. Aduna kita'y pagapilian kung langit ba o impyerno, ang kaluwasan ba o kalaglagan, si Kristo ba o ang yawa. Apan ang atong desisyon maghatod kanato sa atong padulungan sa ulahing adlaw. Ako naghinaot nga kamo maghatag og desisyon sa pag-alagad kaniya sa inyong tibuok nga kinabuhi. Aron niya mahimo kamong andam sa paghukom sa Ginoo. Hinaot niya ang sa inyong pagtan-aw sa Dios dili mabangis apan may gugmaon og puno sa kaluoy. May gala og kaigsunan, ayaw kamo kalimot sa pag-like sa atong video ug pag-subscribe sa atong channel. Kung aduna kamo yung mga higala, palihog sa pag-share niini aron niya daghan ang mga makahibalo sa kamatuoran. God bless sa inyong tanan. Maranatha.